Time out una sa astig nga image ang atong kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Dihang mipakita silang mga talento. Saksihan nato ang ilang floral o Hawaiian theme Christmas party. Pinaagi nining report. Bigay sa performance kining mga pulis gikan sa nagadiyang police stations sa LLCPO. Gani ang uban, dili lang suporta kon dili miapil gyud ang ilang police station chief sa pagsayaw on stage. Sama na lang sa Station 4 nga aduna pay mga prop. Kahiusahan sa kapulisan ug katawhan ug labaw sa tanan, sa pamilya ang sentro sa selebrasyon. Pinanguluhan sa ilang labaw, Senior Superintendent Limil Ubo. Nahimong dinapit si Mayor Paz Radasa nga mipasalig sa padayong pagsuporta sa kapulisan.